Hello Radio Vloggers! Kumusta? It's me again guys, your host Dodong. Basta mo tingala mo guys nung nagpakita na ta sa atong channel. Nagpakita na ta guys kay wala lang feel na ako magpakita. Anyway, ang drama nga yung madunggan karon guys, no? Poli ni siya sa drama nga kuan. Dili ko gwapo tutuki lang. I hope nga nakapaminaw na mo ato guys, no, sa finale kung wala pa mo kapamati guys. Na-upload na nato siya, no. Ganina pa lang yun guys. Taod-taod ko nagpaabot sa uban pa mga sumpay ani guys, no, pero hibawaan ako ganina pa lang nga finale naman da itong pizza DC size pa lang guys. Mo nang medyo na delay yun atong finale guys, no. Binaw ko madugwagan pa ang upload guys sa atong source pero di na di ay, no. Ug lain na nga drama ang Poli. Muna tingala ko guys, kaya mo na mo gilaing drama. Kay Poli naman ay siya sa dili ko gwapo tutsuki lang. Og mag-recap ta guys, no, sa drama nga dili ko gwapo. Nga ang nagkadayon jud guys, no, si Miss Babes og si Jacob guys. Imagine guys, no, sa tuyo gud sa kapalaran guys, no, madas magani ni Miss Babes si Jacob guys. Imagine sa kadaghan pa naman sa tao sa kalibutan. Diba? Og mao po na ang gisulti ni Jacob guys nganong siya pa man ang nadasmagan kay sugo sa kapalaran, sugo sa director, I mean sugo po sa director, diba? Abi na ko kasuhan siya guys, no, kay nabaldado manggod siya, dili nabaldado na balik guys, pero napasaylo lang siya ni kuan kay dili man po intentional ni Miss Babes guys, no, nga nadasmagan si Jacob. Og sila gyud ang nagkadayon guys, no, og nahimong double wedding ang nahitabo guys, no, kay gikasal pod si Chris og si Andy ang bayot og ang tumboy guys, diba? So medyo wala ko na shock guys, no, sa ending kay murag nakita na nako no nga sila gyud ang magkadayon guys, ang bayot og ang tumboy, then si Miss Babes og si Jacob, diba? Gikasal gyud sila guys, no, na ay double wedding na nga nahitabo. Og wala ka gasto si kuan guys, no, ang si kuan ang bayad og tumboy guys, wala ka guys pagasto kay gi-sponsoran man sila ni Miss Babes. So ayun nga guys, no, kung wala pa mo kapamati guys, palihog na lang ko paminaw kay last part naman lang yan guys, no, finale naman. Og ang istorya karon guys, Poli ni sa kuan again, no, mo lagi to guys, nasultin na ako ganina sa tanang kasi title ani, sa tanang bakak ikaw ang tinuod mo ba to, no? Makitaan po niyo sa title guys, no? Wag niyo nakalimot ko guys kay wala ko nasuwat diri ang title. So nandunggan ako guys ang first part, no, istorya plan ni guys sa mga mag-estudyante, no, mga high school ba ni sila, I think mga high school or college ni guys, kay gitanghal man sila no nga Mr. King ug Mr. Queen. Murag bitin ang title guys, no, ang ay naisumpay Mr. King pangalan dahil sa eskwelahan, Mr. King pangalan sa eskwelahan, pero gitanghal sila guys nga Mr. King ug Mr. Queen. Maning pahapyaw lang ni siya guys, no, og dili madawat ni Sarah guys nga pildihan sila guys, kaya ang nakadaog sa Mr. King ug Mr. Queen is si Piolo og Sarah man. Mao nang matod pa nila guys adunag kuroy lutong Macau nga nahitabo. So tinuod baga guys nga naay lutong Macau or ingon ba nila nga cooking show. Kung nabagay pabor guys ang eskwelahan nung liman madawat ni Sarah nga pildis siya og siya first lamang. Pero para sa ako guys, first runner up is okay na rin siya, no, kaysa nahimo kang second or third or wala yun na runner up, diba? Munang it's okay, it's closest to the crown guys, no. Like sa Miss Universe, kung mahimo kang first runner up, naku dako na kay nang dungog oy, bisan pa man og second runner up. Pero unfortunately guys, no, sa kung nakabantay mo guys sa Miss Grand International, ang Myanmar noon himong second runner up pero di niya tanggap, no, kay do na day cooking show nga nahitabo. Yan, minot na siya nga istorya guys, no, sa beauty pageant. No, nakahisgot tag beauty pageant diri guys, no, sa Miss Grand International. Kay ang first part guys about mo po ni siya sa beauty pageant kung kay na may Mr. King o Mr. Queen, Miss Queen. Anyway, para inyo masabtan guys, no,
Palihog dalang kog paminaw kay nindot po ni siya nga istorya guys. Mapakilig mo po rin nato. Mupakilig na po rin nato guys. Mupakatawa og mupahila. Takasayod guys no. Munang keep on listening og dito maglangan ani ana guys. Ang first part sa drama nga sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Ninyo sa laing sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Do you really love me? Yes, and I always will. Oh, gitampos mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Gipakatuog ko nimo sa imong mga puktod. Apan sa pagmata ko pa, huwa ka na. Sa iluwa ko. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw ba kini? Ako, Sarang. Nagpagitapay ako nimo. Mahal di ka. Salamat. Sa talang bakak kay mong kipabati din rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod ko, mahal. Timaan sa kumakayapag nagkumpany mo. Ingon na ni Amy ang akong kahintang sa imong pagbiyak. Don't you see that now you've gone and I'm left here on my own. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. You've gone away. Don't you see that now you've gone and I'm left here on. Ladies and gentlemen, time has come. The moment of truth. Duha na lang taparisan ang nahabilin o bawal pagkabilian. Kinsa ang mahimong Mr. King o Miss Queen of 2024. Hold your breath. Risa, I'm so excited! Ikaw lagi. Ikaw ang mahimong Miss Queen 2024. Ikaw nga kung gituho ay nga mahimong Miss Queen 2024. O king sa usap sa duha, ang mahimong Mr. King 2024. Sir Robin, ikaw na ang mahimong Mr. King. Oh, alis na. Klaro pas tinaw. Expected na ka. And now, ladies and gentlemen, ariya na sa akong mga kamot ang resulta. O unaw na to, of course. Ladies first, kung kinsa ang akong i-mention, mao ang Miss Queen 2024. My friend, ikulbaan ko. Just relax. Wow! Relax ka na kaayo, ha? Tungod kay andam na kumudawad. Whatever the result is. Nagikuruman ko, buloy. Ay, sasay ko'y kuyaw. Di ako naman turbida. Saan kayo kuyaw, ha? Kinahanglan nga mo daog siya ng akong anak nga si Sarah. Kay, mas kuha pa ang akong anak. Ikumparar ni Ana Risa. Ay, parehas naman sila mga gwapa. Mas labaw ang akong anak. Bright pa. Bida doon kayo libas, oy. Patriling magmayo. Bitaw, buloy. And now, ladies and gentlemen, time for revelation. Humban, basahon na mamibida. Karon ang Miss Queen 2024. Maol si Sarah Cervantes, Miss Queen 2024.
Congrats, Day Sarah! Congrats! Thank you! Thank you! Unsa na, Buloy? Ang akong anak mo, yun ang Miss Queen 2024! Bita. Congrats, congrats, congrats! Buloy, thank you! Wala. Umsa ka na ka-stage na, ma'am. Of course! Wow, kita wala nagsa si Miss Sarah Cervantes. Nataga na sa flowers, o kada. Oh, koronahan na. Shit! Di pa maungkom. Sir Ruben, Lutong Macau ang maungkom. Dapat si Risa. di man ta makabuot sa mga judges, Sir Ruben. Wrong decision. Very wrong decision. Nahin mo lang first runner-up si Risa. Shit! And now, another moment of truth. Kinsa kaha ang mahimong Mr. King 2024? Come on. Angay pa ba na iputan? Wala nang iba. Ikaw na lang, Sir Ruben. Of course. And now, the winner, Mr. King of 2024, Ako na na. Mr. Piolo Pasculano, Mr. King of 2024. Oh, shit! Shit! Oh, congrats, Miss Queen 2024. Sarah, Thank you, Mr. King 2024 Piolo. you really deserve it. Huh? Thank you. Likewise. Congrats. You are Mr. King 2024. Thank you. Thank you. Very unfair. Ikaw ang dapat nahimong Miss Queen. Okay, lagit ko. Robin. Just call me Robin. Ay, congrats. Ikaw ang first runner-up. No, very wrong. Lutong Macau ni. Ha? Me? Supposedly, ako ang Mr. King. Nga nagutang si Piolo maunay mong Mr. King? Sir, di ka makadawat sa result? Oh, really hard to believe. Okay, mao ba? Sa Miss Queen, ikaw ang dapat. Dili ka to si Sarah. Dapat ikaw, Risa. Ikaw ang dapat. No problem, lagi na ako eh. Okay, rakit kaayo ko, sir. But anyway, sagdi na lang. Total, kita magyapon ang magkaparis. Ha? Ikaw ang first runner-up. Ug ako, maupod ang first runner-up. Bitahon nyo? Meaning, we are meant for each other. Ha? Hello, Miss Rizal! Uy. Congrats, congrats, congrats! Thank you, sir. Just call me Buloy. Thank you, Buloy. Oh, Ki. Ha? Kiko. Buloy Ki? Oh, Buloy Ki, ha? Thank you, Buloy Ki. Amigo na akong nahimong Mr. King. Amigo mo. By the way, na siya, wa siya angay nga mahimong Mr. King. Ha? Mau ba, sir? Kayo! Ano good down? Tarawa lang pormado. Yun na, be. Sudoong mo ang pormani mo. Oh. Uy! Kung mag-side view ka! Murag wait. Team Cross! Unsay pangan? Team Cross! Dili Tam Cross. Alright. Bitaw. Ganahan ko na. Bayo kay nasutan nimo. Talikod ka. Uy! Nagtalikod ka? Oh. Wow! Mura ka artista nga si Teresa Cruz! Kisa pangan? Teresa Cruz. Terso Cross. Oh. Correct. Pero magatubang ka, sir! Atubang siya. Atubang ko, yes. Wait. Oh. Look at me. Wow! Oh. Kung magtakilid ka, murag si Tom Cruise. Tinuod na. Nya, magtalikod, murag si Teresa Cruz. Samo. Kung magatubang ka, sir! May ilang sang sa Cruz! Unsa? Karahan!
Anak, congrats! Thank you, Mommy. Thank you. Og ikaw ang Mr. King. Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Kinsa tuingan mo? Piolo Pasculado, ma'am. Parison mo sa akong anak. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Baloy! Ki, madam! Oh. Ki! Ano? Teacher me. oh. Kaming tulo, kam. Sige Yes, na, madam! Baloy. Yes, madam! No problem, no problem. See? Bagay kay sila Buloy, dili ba? Ang akong anak, Miss Queen. O kini si Piolo, Mr. King. Bitaw ko, sila Wilda! na, dili ba? Bagay nyo kayo sila! Ipakasal na yun! Bagay kay sila Buloy, dili ba? Ang akong anak, Miss Queen. O kini si Piolo, Mr. King. Bitaw ko, sila Wilda! na, dili ba? Bagay nyo kayo sila! Ipakasal na yun! Bagay ba kayo? Ipakasal na yun eh! Sa dugayan! Ikaw gidoy buloy. Ay, sorry, Sara. Ay, bebe, pusing. Ayo ha, Buloy. Ay, sure. Kayo naman mo, porbida. Sige, ready? 2, 4, 8. Nabalik ko. 1, 2, 3, ready? Okay. Okay, smile. 1, 2, 3, ready? Ay, tira na ko ng Buloy. Okay. More. Okay. Hey, okay na. Hey, good. Ambi, Buloy. Ambi. Ha? Ba't tanawa ko? Una ya. Tanawa. Ma'am, Mamilda. My daughter! Look at. Okay, Mommy. You are so beautiful, so pretty. My daughter. Dito, ma'am, no? So confirm ka nga very pretty ang aking daughter? Yes, madam. Yes. Ay, thank you. Ay. Angayan kayo sila, si Sarah og si Piolo, Miss Queen og Mr. King. Hey, Risa. Oh, Ruben. Picture taking ko ta. Ha? Oh, katong buloy. Nga, nagpadung siya na to. Bitaw, no? Hoy, ikaw. Oy, sir! Hoy, kasi kini pangaani mo. Baboy? Si Alvin! Di baboy. Ano baboy mo tawag? Buloy ko, sir. Oy, porbida. Buloy! Buloy. Unsang tawag? Buloy! Ako ang apelido. Ki. Ha? Sige. Buloy, Ki. Unsang tawag? Mao ni apelido. Buloy. Ki. Kanayan, sir. Ikaw to si Rubin, no? Yes. Ako si Rubin. Ang imo apelido ron, Rubin Padaplin, mawa? Hanggaw. Dili ko si Rubin Madaplin, oy. Kundili, Ruben Castro. Rubin Castro? Ay, ikaw ba? Picture mi. Okay, sir. Abi mo cellphone, be. Dia. Picture mi, ha? Isa ka ba ni mo, sir? Kami si Risa. Kamon, oy. Kamon duha, sir, si Risa? Bilakaw naman to? Ha? Agbay lang imo kanino, sir. Niipon lang lang, Sara, tanawa, Unsa? Shit. Gidiyaan ko. Shit. Mapapicture na yung tamo? Sus. Kagatas. Usay gata, sir, ha? Igagaw ni Kalitse. Porbida, mag-o na siya, kagatas. Ay, shit. Shit. Wadtok nila. Ba nga eh. Murag dunay hangin sa utok na eh. Congrats ninyo, Piolo og Sarah. Uy, thank you, my friend. Salamat kayo, ha? Congrats, Sarah. Thank you, Robin. Pero, ikaw, Piolo, you are not worth to be a Mr. King. Ha? So sorry, pero no hold bars ko. Basta na ako dili mauyunan. Musulti di ko. Og mo plan kagid ko. Okay, Bart. Pero, buangan sa rin. Ang nga masab kung balibaran ng mga judges. Mga buta ang mga judges. Bitaw, no? But ikaw kinuta to ang angay nga mga himong Mr. King o dili ako. Yes!
course. Sir, murag, dili na matingali pa angay nga i-discuss na. Nisulti lang ko. Just what I feel. Nahuman na. Bitaw, Robin. Okay. Sorry. Excuse. Piolo? Ngano? Kuan kini. Nakita gid nako, gitumban ni Robin ang tiil ni Piolo. Unsa? Piolo, day wet tissue oh. Trapuhi ang nahugaw nimong sapatos oh. Salamat Miss Risa. Bidang sultihang tawhanang distansya ko ba, Piol? Ay sos o doon. Mataway siguro, pikhan gito na ko ba? Dili sad maayo kung imo pang nabuhat. May hangin sa utok tugtuhan na ba eh? Klaro kayo? May buloy. Magkasugat ka rin tao nga sama na niya. Kinahanglan nga taas na pailob. Kaya kung magpadata sa kainit sa tumbuot, ang may tabo, makahimot nagdautan. Maugin ba? Maugin yung buhato na to. Mao nga kinahanglan na ang taas sa pailob. Nilang talapatan, okay ra. Kung insultuhon ta, ipapos na nato speaker dunggan. Aron dili ka sakitan. Lagi. Pumayo na pero okay lang makantos. Pero dili, pitik na siya ba? Awa niya. May buloy dili nga itong kinabuhi ba. Kinahanglan na taas sa pailob. Kaya kung dili ni mo na batunan, ang mga pagbati ang samputan niya. Mao nga may punta ka sa presuhan. Kung dili man may presuhan, adto ka paingon sa imong lubnganan. Mausan no? Porbidan. Naway siya na kung dili ko angay nga mahimong Mr. King. Ang saan taman? Dili man ako nagbuot nga mahimo kong Mr. King na may mga judges nga may hukom nini. No. Dili ako. Tinoor yun na. Sakto yun na, Piol. Pusahay ka pala ka. Bahalag na huway sa. Human ang hukom. Ang hukom sa ways, dili na malalis. Tinood ka na, may bulik. Ugma anak, kinahanglan nga mag-celebrate kita. Ha? Mag-celebrate? Sa unsa? Sa imong pagka-Miss Queen 2024. O niya, unsa magklasiya sa celebration? Ay, manapit na sa ito mga silingan. Magpa-cater kita. Ha? Magpa-cater ta? Good for 100 persons. Napito na ang atong congressman, ang mayor, mga konsihales, o kapitan ng mga konsihales. Lakip na ang mga SK officials. Mami, kinahanglan pa ba na? Kinahanglan gayud. Kinahanglan nga mag-celebrate ta. Ipakita na to sa tibuok lungsod. Unsa ka kasikat, anak. Unsa ka kagwapa. Liwat sa imong mami, Imelda. Mami. Og napiton ta si Mr. King. Si Piolo Pascolado. Ha? Atong ipakita kang Mr. King, Piolo Pascolado, nga dili ta basta-basta iha. Nga may kaya kita. Og makatugbang sa iyang kahimtang. Mami. Kung may kaya sila sa buhay, mas labaw pa kita iha, Sarah. Mami. And I'm left here Ha? Atong ipakita kang Mr. King, Piolo Pascolado, nga dili ta basta-basta iha. Nga may kaya kita. Og makatugbang sa iyang kahimtang. Mami. Kung may kaya sila sa buhay, mas labaw pa kita iha, Sarah. Mami. Yes, iha. Mami, dili lang tamang hangbog, uy. Pasagdi lang ko, iha. Mura ka magkaroon pa na ako, eh. Mami. Timan, iha. Maon ni asset sa imong mommy. Mom. O katong mga judges, nakailakay to na ako. Usa sa nagapahimo ni mong Miss Queen. Mao, ako. Mami, igo na. Di ka ba mo tuo, anak? Nakailang mga judges na ako. Hinungdan nga ikaw kadang nahimong Miss Queen 2024. Mami, uy. Mauwaw man sa taan na. Ano man? Anong mauwa ka? Nga sa ato pa. Dili nito tungod sa akong beauty and brain. Kundi
Tungod to nimo nga nahimo kong Miss Queen 2024, mao ba? No. Dili ka nga ni Ana, anak. Angayan ka, Kyod. Ana, ha? My beloved daughter. I am so proud of you. Liwat gid ka sa imong Mommy Imelda. Liwat ko nimo, mi? Yes, of course. Asa kam day mo liwat. Liwat gid ka nako. Why beauty contest ka na? Ito nga pildi ko. Bisan asa ko mo apil. Pero, pagod ko na imong first runner-up, second runner-up, third runner-up, samot. Wakit ko, ana. Ang katong akong mga gipang frame, pulos gito queen, anak. Princess, Miss Queen, and princesses. Mami, sakto na. Madunggan ta. Makaingon niya nga. Hambugira ka. Ay, di pa duulan ako ka ng musulti nga hamugira ko. Di ba tamparoson ko na siya? Human ako tamparos, tagaan pa na ko 1,000 kada igo silang naong 1,000. Mommy. Si Sarah ni. Hello, Sarah. Hi, best friend! Hi, nanawag lagi ka. Yes, aron dapiton ka. Og nga, arita mag-dinner sa bahay ha. Ha? O sa occasion? Imong birthday? No, dili. Mag-celebrate lang si mommy nga nahimo kong Miss Queen 2024. Wow, sana all. Maolagi, uy. Gay na din ako sa mommy nga dili na lang unta, pero iya mag yung gusto nga mag-celebrate me. Nga naman. So, mauna na mo nimo kay gusto ko nga invite ti ka nga muali ka ugma. Sure. Okay. Sure. Mana ko, na ako. Thank you. Kisa pa ilain nimong bisita. Lisa, may kontak ka ba ni Piolo? Yes, naa. Remember, ako ang nagdapit niya nga mo appeal sa Mr. King? Yaya, nakinumdum ko. Please, kontak ka siya, Bi. Pariya siya sa bahay, 6:30 p.m. Ugma? Yes, please. Okay. Sige. Kontak ko na kasi siya. Palihog lang, okay? Okay, sure. Okay, bye. Bye! Mag-celebrate sila, ugma. Big deal na gid kaayo sa iyang mami nga nahimong Miss Queen 2024 ang iyang anak. Tug ako pa'y pakontako ni Piolo. Okay, ako'y mo kontak sa kong idol. Okay, ako nang kontakon. Si Risa ka ni. Hello, Risa. Hello, Idol. Oh, idol? Yes, idol kita, Piolo. Oh, really? Yes, you are my idol. Hello, Risa? Yes, naapa ko. Masaya ko ikalaga bitaw ni mo na nawag mo ka. Gisugo lang ko, uy. Isugo? Kasi sugo ni mo? Gisugo ko ni Miss Queen 2024 nga ipakontak si Mr. King 2024. Wow, nga naman. Kuan, din ay celebration sa Ilaha Ugma sa gabi iba, 6:30. Invited ka ha. Gi-invite ka ni Sarah adto sa ila para makatambo ka sa celebration. Oh, mao ba? Celebration sa na? Birthday o anniversary? No! Celebration nga nahimo siyang Miss Queen 2024. Oh, sana all. Sana all kaayo, di ba? Patuon ka ha. Nga sa Mangilaw, mo ko katultol. Ako'y guide mo, oy. Ako'y bridge para makaabot ka sa ila ni Miss Queen 2024, Sarah, okay? Ayaw ba tragod, porbida. Ikaw ang mag-asal sa pabo, ha? Aslunti ka? Ay, hilom na. Pabo! Duha ka pabo! Pabo na. Sorry. Pati kayo na ba yung may problema? Very good. Kitsa special bisita. Naay congressman, naasay mayor, naay mga
barangay officials. Okay, pati kayo. May problema na, madam. Espesyal nga mga bisita. Daghan gid kaayo. Og ang labang importante mo si Mr. King 2024. Oh, wow. Espesyal nga bisita. Direktang pagkasulti, Buloy. Sa akong nahibawan, may kaya kadto si Piolo. O kung kadto ang mabana sa akong anak, secured. Jackpot. Ano? Sorry kaayo, ha? Bisan to doon, dili pa kayo dugay nga nagkaila, no? Pero, tanaw na ako ni mo, Buloy. Buutan ka nga pagkatao. Tinuon na, madam. O, kaila mo ni Piolo, dili ka. Yes, kaila kay mi, madam. May kaya siya sa buhay, dili ba? Oh, may kaya kayo, madam. Daan, pag-cute ko. Ato ko sa inyo, ma? Oh, yes. Ayaw ka bala ka. May suhol ka nga madawat kikan ka na ko, Buloy. Sa duha ka inasal nga pabo, may bayad ka. 300 matag inasal. Wow. So, ado na kay madawat nga 600 pesos. Unya, 600 ang imong madawat. Unya, mukaon ka man gadog balik 300 pesos. Sa ato pa, 900 tanan. Ano? Sa bahay, Buloy? Ako ang espesyal nga bisita. Ay ulos bulan lagi. Porbidahan mo. Manisultis na hang Sara. Oh, nganong na espesyal man daw daw eh? Ay, sabi na mo ba? Kapartas lubote mo. Pero kinilubota. Kinilubota yun. Sa tanaw na ako, si Mamilda. Mo nilibog mo. Yabang magawi, komedya magawi. Ay, lagi na. Sabi daw. Mura nang handoy na si Mamilda ba nga ikaw mo ay swerteng lalaki siyang anak si Sara. Mao ba? Lagi ba eh. Pero, ang pangutana ro no, sa imong kabahin, may pitik bang kamingaw diya sa imong kasing-kasing ni Inday Sara? Magtiyan di ka. Kagusto biya kong Sara ba? Kung mo na, wait on O, kuha na ba? Kining... Ja! Kung si Sara, pagutanan sa... Sa problema? Sa problema, ano? Kung si Sara, may gusto pa na ako. Bay, Piolo. Musukot ka si Sara na ako. Bay, Buloy. And ayan guys, nadunggan na ito no, ang kauna-unahang episode or part guys no sa atong drama nga bago na po na itong sundo no. Ang polisa dili ko gwapo, tutuki lang. So big deal. Yan muna ang title na ko karon guys no sa atong first part sa drama guys. Big deal guys kay nakadaog lagi si Sara no isip Miss Queen sa ilang eskwelahan. Pero murag ikuang guys no like Miss Queen and Trumps ganyan, Miss King and Trumps, di ba? So big deal pala ni sa iyang mama guys no. Og nagpa-party gyud ang iyang mama guys. Dili lang basta-basta nga party guys no. Kundili bongga kay naapa ang congressman, ang mayor o ubang pang mga politiko. So at gipa-emphasize lang sa drama guys no nga kwartahan ni ang ginikanan ni Sara guys. Kay nganong maka-held man maka-sponsor man siya guys no. O ginana kadako nga event. Dako na gina siyang event guys bisan og private occasion siya no. Kay pag sa ulog raman celebration raman no kay nahimong Queen. Para sa ako is normal ra gyud siya guys no nga naagi celebration nga mahitabo guys. Ilabi na kung ikaw ang nahimong winner no. Like this beauty pageant, di ba? Winner. Oh, pero I don't think guys no nga nanay nakuha sila nga kwarta. Do you think guys na sila nadawat nga kwarta sa mga eskwelahan kung ikaw ang mananaog? Wala guro no? Siguro kuan ra mang guro. I don't know guys. I don't have an idea guys na kung naabay madawat ni sila nga mga kwarta or incentives no. Kung mahimo silang Miss Entrams or Mr. Entrams. Kay wako kaagi ana guys. Ni graduate lang ko guys no sa ALS. Alternative Learning System way back in 2015.
Cash out. 20 ang bawas. Sakay ko sa 3,000. 3,000? Oo, naa sir. So nawata kadali guys no, kay na nag-inquire guys kung pila daw ang bawas sa 3,000 na mag-cash out guys. Ayan, manginabuhi sa ta guys no, kay may na lang makabayad ta sa atong mga bills ani guys. You know ugma guys, 21 every 21st of the month guys is ting bayad na sa akong refrigerator guys. Kay wala mo kasayod guys no, nangutang ko og ref. Morning nga ref guys kung giutang. Oh. It's sharp inverter guys, inverter siya. Atong i-check okay. Tanda. Og yun no, sa tanang ref nga nangagin ako guys, ikalima na mangguro ng ref. Muna pinakalindot kay inverter na yun siya. So balik sa drama guys, kay magpa-celebrate day ang mama guys no, kay gusto day niya nga mapansin niya siya kang Piolo guys no, nga nahimo pong Mr. King. Piolo Pasculado. Naimot ko guys sa Pasculado. Murag pasmo or maskulado. Naimot ko from the word Pascual, nahimo siyang Pasculado. Kay imitation naman siya. Ay dili imitation, ay personification. Sabay tawagan agad kana magaya-gaya, impersonation, impersonator. Ganyan. So kwartahan pala ni si Piolo guys na gusto sa iyang mama nga si Piolo ang mauyab anino or makatuluyan. No nagisgot-sigot naman siya minyo-minyo guys, oy makatuluyan nga nag-eskwela pa ganin iyang anak niya. Gusto na niya nga ipauyab. Mao gina guys no, bag ang ginikanan nga kwarta lamang ang giapas no, bisag nag-eskwela pa pero gusto nila paminyoon guys, kay gusto po nila mahayahay. Hinoon, pero ang una gitan-aw ra man yun niya guys no is kaugmaon man yun sa iyang anak. Kay depende ra po na nila Sara no og Piolo kung sila magkadayon ng kumuhatag ba sila. May piatos daw. Wala, social man away. Kinira man tag gis. Buwan na lang isa. Okay, sa mga nabuhi sa ta guys no. Gusto niya guys, Nova to imong ipangita. Pero wa man tay Nova guys, kay social ra man na kaayo. Mo nang manghuwan na lang. Oh, anong say mo? Balot di ay. Nilain mga kaon. Magpun lagi ka. So una kahilig baya kag balot. Insan ay ka. So ayan guys no, I think enough na nga tong outro guys, kay wa na ko ikastorya. So I hope nga di mo magsawa guys nung mamati ani nga drama guys. Kay mao palay pagsugod mo, pero na feel na nako guys nga nindot siya. Mo na po niya ang drama guys nga atong paminawan, Polisa dili ko gwapo tutuki lang. Thank you so much.